Pasko sa pagkabanhaw ug niining Domingoha maigsoon atong gisaulog usab ang kapistahan sa Dios nung kaluoy o gitawag kini nga Divine Mercy Sunday. Maigsoon sa pipila ka mga adlaw nga nanglabay sukad niadtong milabayng Domingo atong nabati ug nadungog ang managkadaiyang sugilanon mahitungod sa mga post-resurrection narratives sa atong Ginoong Hesukristo nga diin si Kristo nagpakita ngadto sa mga kababayen-an, ngadto sa mga tinun-an nga miadto sa Emmaus o ngadto sa ubang pang mga tinun-an labi na ngadto kang Pedro o sa mga minahal nga mga kauban nga tinun-an. Kini naghulagway maigsuon sa kamatuoran kabahin sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Nga human siya namatay sa krus, nabanhaw siya. O kini nagtimaan nga ang atong Ginoong Hesus usa ka buhi nga Dios. Dios nga nagpakabuhi tungod og alang kanato. Dios nga nabanhaw aron kita usab nga human ini katun-as nining kinabuhia ato usab kita usab mabanhaw. We also partake in the mystery of Jesus' resurrection. Kay kita isip mga binunyagon na matay diha ni Kristo o mabanhaw usab diha ni Kristo. Duha ka butang nga ngayon itong pamalandungan maigsoon nining kapistahan sa Diyos nung kaluoy. Una, nga ang kaluoy sa Diyos nagagikan gayod sa dakong gugma sa Diyos nganhi kanato. Nga ang gugma sa Diyos maigsoon walay kinutuban. Ang kaluoy usab sa Diyos walay kinutuban. Itungod sa iyang kaluoy o gugma nga ni kanato, iyang gitugot nga mismo ang iyang bugtong anak nagpasakit, nagpakamatay tungod og alang kanato, tungod og alang sa atong kaluwasan. There's no greater love than to lay down one's life for his friends. Kita giisip ni Kristo nga iyang mga higala, siya nagpasakit o nag-ula tungod sa iyang dakong gugma nganhi kanato. In one way or another, maigsuon, we always feel the love of God in our life. That despite of our weaknesses and limitations, there is always the experience of God's love in our life. Ug dili gayud ka na nato ikalimod maigsuon. Maski si kinsa pa kita ato gayud na sinati ang dakong gugma ug kaluoy sa Dios. Ikaduha maigsuon, ang kaluoy sa Dios naghatag kanatog kabag-uhan. As we experience the mercy of God, maigsoon, it gives us new life because we have been transformed by the mercy of God. Sa panahon sa Semana Santa, maigsoon, nakita nato ang daghang mga matuohon nga milinya o midawat sa sakramento sa kumpisan. We know that in the sacrament of confession, we feel and experience the unending mercy and love of God. Nga diha sa atong pagkapukan, anaa kita'y Dios nga andam, mudawat kanato. Nga diha sa atong pagkapandol, anaay Dios nga andam kanunay mupasaylo kanato. Ang ato lamang maigsoon, mao ang pagpaubos, pag-angkon sa atong mga sala, pagdawat sa atong kasaypanan, ug muduol kita sa Dios nga kanunay nagpaabot kanato. As we go to the sacrament of confession, my dear friends, in every confession we receive, we present ourselves and we beg for the mercy of God. Ug sayod ta nga sa matang higayon nga kita nagmikumpisal, sayod ta ana ang Dios na mati kanato. Ana ang Dios nga mipadayag sa iyang kaluoy nga ni kanato. Ana ang Dios nga naghatag kanatog bag-ong kinabuhi.
Kinabuhi nga magdala ka nato diha sa kabag-uhan. Kinabuhi nga nagtawag ka nato sa pagpuyo nga matarong. Kay ang matuod nga nahigugma sa Dios mao katong mibuhat sa iyang mga kasuguan. Ugnan sa dihang naibalik kita sa gugma sa Dios, sa dihang na sinati nato ang kaluoy sa Dios maigsoon, we are called that as we transform ourselves, we are called to live up by the commandments of God. Yes, tinuod gayud. Sa ngadto-ngadto, mapandol kita. Sa ngadto-ngadto, mapukan kita. But we should not stop there. We should rise up and move forward because we know we have a God who is always forgiving, who shows His mercy towards us. Mao kana ang atong Dios nga kanunay nahigugma ug naluoy nga ni kanato. Kay diha sa Dios anaa gayud ang iyang walay kinatubang gugma ug walay katapusang kaluoy. Hinaot paunta. Amen.